Igsoon, kumusta ka? Niining panahon na namandong ka ba? Ining kalibutan na ang mga ilhanan diha sa kalangitan, nagpamatuod sa pagbalik niya. Karon ng adlaw sa kaluwasan, panaguma maoy kapakyasan. Kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ayaw pagsaling sa imong kaugalingon, napatanong ka pa halayo sa kamatayon. Daghang mayong lawas kinabuhi nakalas, ug sa kaluwasan nangapakyas. Karon ng adlaw sa kaluwasan, panahon maoy kapakyasan. Kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, kitang tanan mga tubang sa ugmanan ni Kristo, tanang binuhatan maayo dautan, tanan iyang pagahugman. Karon ng adlaw sa kaluwasan, para maoy kapakyasan. Kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Karon ng adlaw sa kaluwasan, para maoy kapakyasan. Kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon sigurado.